na sila Vans nga checkerboard. So pambabae nga size pink pambabae. So itong gagmay tiil diya nga babae. Size 4 sa men's, then sa women size 5.5. What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. At for today's video mga idol, nako karon diri sa the famous street in Cebu mga idol. Nako diri karon sa Colon Street mga idol, night market. So karon mga idol, magkita ta diri og ukay-ukay nga sapatos mga idol sa night market. So ang nahibaw-an lang gud ninyo mga idol sa night market is tanan kay fake. So diri mga idol, sagol siya. So na siya okay na ay part diri sa night market nga okay shoes siya. Puro mga okay shoes. And sagol siya na legit na fake. So hanap gyud na pa sa okay mga idol. Not all is branded. So himingaw ko ninyo mga idol. Totoo gyud wala ka kuan ka-upload og video. So pasensya na din mga idol kung nakamask ko kay nakoy kuan ubo og sipon. Yubo ko og sipon mga idol, hindi ko ganahan makatakod sa mga tao nga makastorya nako. Then so reminders lang mga idol. So nauso man na karon no ang info mga idol no. So before mo mangukay mga idol, wash your hands gyud, wash your hands or sanitize, no? Mas lihat gyud nang maglikay ta mga idol kaysa diha pa ta maglikay kung maigo na ta. So karon mga idol na nako diri sa night market. So niagir pud ko diri kay mga pamilya diri dapita mga class A lang. So ang ukay-ukay mga idol na dapit sa kuan Gaisano Main. So kung katud mo sa Colon, nara siya sa Gaisano Main. So mga idol nadri mga ukay shoes. So nahon na to dito sa Tumoy. John, what's up? So ilang mga ukay-ukay nga part mga idol kay nadri sa Gaisano Main. Diri sa Gaisano Main. So magsige na gari mga idol, actually dugay na yang night market diri din. Karon pa ko nakauna og vlog kay ngit-ngit magud siya niya abi nako dili kaya sa kong phone ba. So karon gitry nako kaya man day kay 100 na lang tanan sinulog sale niya. So kasugod na biglalag na kayo kayo. Okay. Pili. So nakoy kuan diri mga idol, suki bitaw sa kuan sapatos. Then dagan mo siya mga nindot mga idol. Nakapalit po ko yung sa una na Air Warachi 650 din. Hangyo pa na ko 550. Gusto rin din mga idol. Nadiri ang mga kayo-kayan mga idol. So kita og Jordan 1 nga triple white. Kailan siya? So presyohan na to mga 1-2. So triple white mga idol. And size ko an siya. Size tanaw na to. Size focus 9.5. Size 9.5. Focus uy. 9.5. Size mo ko 25 cm. Mas balay ko. Ha? Mas balay? Sige. Kasi ipakita na ko niyo mga idol ang birol sa mga okay-okay nga sapatos. And dagan pa siya mga idol, taas din siya. So kadiri sa Gaisano Main, paingon na siya dito. So morning nga part ang dagang okay-okay, yan diri dapita sa unahan. Medyo mga kuan na siya, mga class A. So katong mga first class imitation na siya. So diri mga idol, sagol ang mga sapatos, may okay-okay nga, may mga legit. So napoy off. So time di may gyud tanan okay-okay mga idol nga branded. Nasa gyud na siya kuan mga off. Ipakita na ko nyo ang birol and itagsa-tagsa na ko niya ang mga sapatos, ang mga goods. O menta, dagan og goods para ug na may matripan mga idol, arealan ninyo. So nara ni sa Colon mga idol, walay taga Cebu nga di kaila og Colon. Naagi na siya sa Colon Street mga idol. Night market. So mungutana ko nyo kung kano sa sila ko to.
Na sila yung New Balance mga idol. Yung New Balance. Goods pa siya mga idol. So wala pa kayo siya ay damage. So tanaw na to ang size. Size 7.5. 7.5. So dapit-dapit sa size nako. Kila ni? 650. 20. Yung 20 din. Na sila yung New Balance mga idol. Yung New Balance. Goods pa siya mga idol. So wala pa kayo siya ay damage. So tanaw na to ang size. Size 7.5. 7.5. So dapit-dapit sa size nako. Kila ni? 650. 20. Yung 20 din. So kaningan yung balance mga idol. Goods pa kayo siya. 650 lang. Naka-ID lagi mo. Size 7.5. Please, vendor mo. So napoy kuandri mga idol. Anta. Sa mga anta. So nakoy nabawan mga idol sa about sa anta og leaning shoes kato ka Dwayne Wade og kini kang Clay Thompson. Anay na kayo na ko mga idol nga sa anta daw og leaning wala pa daw kayo ay fake. So kasagaran daw makita so kayo kay is legit. Kailan ito? 850. So mahangyo pa kay mahangyo ram ni siya. Si boss kasi Sorry. dapat sila yung leaning at triple black Dwayne Wade leaning. So kung mari mga idol mangukay mo makahangyo pagid mo size kuan ano kang size 11 size 11. So katong mga dagkonog size pila na sabot 750 size 11 750. Wala pa kayo heel drag, wala pa siya heel drag. So mag thumbnail sa ko mga idol para sa atong vlog. Maybe ma-post ni siya na to ugma or next week. Dinapos sila yung Jordan 1 mga idol. Kapag last nari ko nato sila yung Jordan 1 nga retro bread, so size 8 and nahali na daw. So nabilin kay kuan kini size 9.5. So kini wala pa daw siya kabla price kay pila gini sa butang ka lang nga 1 to no. Mga 1.5 na. 1,500. Mabasin mo taas pa. Mo 1.8, mo 2K. So, for me mga idol, legit siya. Kay ako naamisad ko kuan. Nasa ko Jordan 1 nga triple white din. Akong gipa-customize, customize siya. Pagpalit na ko ani, customize na siya sa kuan sa black 2. So, ipakita na ko ninyo mga idol. Muna ito sulob karon mga idol. Jordan 1 na black 2. Customize. So, size kuan siya. 6 years old. So GS siya. Dinapod sila yung Vapor Max. Vapor Max mga idol. Kani. So price ani kay 1,300 no? 1,300. So size ko ani siya. Size 8.5 tanaw sa nako. $8.5 size 8.5 Vapor Max. So legit siya mga idol. Legit siya. Ako na sa di siya. Dire ko before ako ning ipa legit check. So legit siya. Daghan sila mga nindot mga idol. So kani akong gari mga idol usa pa lang ni siya ka pwesto. Daghan sila ka pwesto mga idol. Amtod ni sila dito sa Tumoy. So
ambot lang ko musugot ang uban nga mag-vlog ko silang pwesto. Kay diri lang ko ni una mga idol kay kailam na ko sa daan. So, what's up? Oh. What's up? So, diri lang ko ni Juan ni una. Then Juan mga solid pa mga idol. Sila mga okay. So, nainay Tanjun or Kaishi. So, katong mga nangitag mga running shoes na. Kanana tong size. Size 10 mga idol. Size 10 siya. Pila gyud? 850. So, sulit na mga idol. Mahangyo pa nyo. Basin mahatag pa niya 500. Mahangyo ani mo. So katong mga hilig langitag mga pang running shoes taw hilig og jogging. So Nike Freerun mga idol and comfortable man sa tail mga idol like Freerun, Nike Air Warachi mga comfortable na siya sa tail nga pang running mga idol. Kani 650 mga idol. Kani 650 siya. So good condition pa kayo. Magani kay nakapwesto sila karon diri sa mas hayag-hayag. Kay hayag-hayag man. Nasa mga man bird. Size 11. So karon mga idol, ipakita na ko ninyo tagsa-tagsa katong mga nakuha nako para matanaw ninyo og tarong kay taas pud kay diri mga idol, ang ilang okay-okayan. Actually napa diri mga idol. Napa diri. Napa na mga okay-okayan dia. Dito okay na sa diri okay. Diri okay. So napay daghan rin mga idol kay napakita na ko ang uban ang price and kung ganahan mo ari lang mo and ang address ani kay sa Colonra sa mga idol sa Gaisano Main. So atbang ra siya sa BPI Savings Bank UV o sa 7-Eleven o sa Cebu Business Hotel. So atbang siya mga idol. Magsugod sila diri mga idol mga 7. Display na sila diri mga 7 PM then mahuman nilang mga idol ilang time diri kay alas 12. So by 10 or 11 mag-hinines lagi po. So if ganan mo mari mga idol sa sayuhin ninyo gamay para maabtan ninyo nga goods kay ang uban nahipo sa nila dili ninyo maabtan. So ato ta sa pikas mga idol basin na po yung mga goods dito. Ano ba? Sina po sila yung mga goods diri mga idol, like mga Erky. So Erky. Sagol sa mga idol na mixed brand siya. Size 6.5 years old. So grade school. So I don't know if legit mga idol. So diri mga idol dahil sagol-sagol siya diri prices mga idol. Diri so timing mga idol ug na kay makita nga goods diha. Makakuha sa jud ka goods. Pila mga price kasagaran diri boss? Depende sa klase. So, diri napita mga idol, depende sa klase mga sapatos ang imong ganahan. So, sa mga girls katong hilig mga white shoes na sila mga white shoes diri mga idol, mga fashion, pang fashion. So, mga Korean shoes. So, pila ni siya? Kani 200 pesos na siya mga idol, 200 pesos. So, na sila mga Converse
So ang presyo diri mga idol wala ra ni kaabot og 1,000. Wala ra siya lapas og 1,000. So pinaka barato is 200 ba so? 200 pinaka barato. So, diri mga idol napod diri mga goods mga idol. Diri dapita. Idol. Dili sa Jordan 13. Dili sa Jordan 13 mga idol. So dagan og Jordan diri mga idol. So katong Jordan 1 nga nakit anak ko kay murag nahali na. To retro bread. Sila mga idol oh. Mga tendero diri mga idol. So naay mga Converse mga idol. So pang babae lang siya nga size. Ni Tarmac nga brand mga idol, 950. Tarmac. So pang basketball siya. So mixed brands. So katong mga selected nga sapatos mga idol, nagid siya diri nakabutang nga side. Itong mga selected. Nagid diri itong mga solid nga sapatos mga idol. So Nike Air Warachi nato yung Nike Air Warachi diri. Kini. Nike Air Warachi na sila Nike Air Warachi mga idol. Size size 9. Pila siya? Pila? 850 mga idol. So wala kayo siya heel drugs. Solid pa mga idol. So na ako diri karon mga idol sa ikaduha nga pwesto, niagin ako dito kay ilaharam gyapon ni kini. So diri ko nilargo mga idol kay naman diri ang mga selected nga mga sapatos. Sana ang Nike Air Warachi napos ni Adidas. Size 10. 950. Adidas size 10. Goods pa sa slightly heel drag lang siya. Nasa live Vans nga checkerboard. So pang babae nga size pink pang babae. So itong gagmayg tiil dia nga babae. Size 4 sa men's, then sa women size 5.5. Siya. 650. 650 lang siya mga idol. Nasa lang yung mga Air Max 90. Air Max 90. Size 7. Dere mix mga idol. Sagaran dere mga idol kay kato na siyang mga pinilian and dito nga side. So arita sa sunod nga pwesto mga idol. Diri dapita may mga Adidas so same lagi po siya sa katong mga napakita na to. So ipakita na to ang lain nga kuan, lain nga makita na po sila tay mga solid gyud nga makita diri. Di mga idol. Ano yung kilala mo ba yun? Ano Ah. mo pink? So na yung Adidas di mga idol kini siya nga kuan. So medyo kuan lang siya mga idol yung nila pero goods pa siya mga idol. So need to restore lang. Size 9 and a half. Gani Adidas. Size 10 and a half. Ini Ano pa? 42. Size 42. Size 8 and a half. Pila ni siya? Ano 950. 950 mga idol. So ganahan mo mga idol, trip ninyo, ari na mo diri. Kana sa game ko diri ang night market. Kurang mga ice na. Extend 1 month tapos. So March. So Nabadan na niya pili ka. Kasi ka na, no? Wala na itanix. kapay pila pang babae. So size 6. Size 6 so yung presyo ni mga idol 750. Siguro mga idol, lapad rin mga idol, taas pa kanina pa yung mga ukay-ukayan dito mga idol. So mga kuha na lang siya, mga gamay na lang, so mas daghan dito. So na bagong open rin mga idol, daklo din siya dito. At ito dagang karon gamay ra kag pwesto mga idol. Diri mga idol. Mga mix gyapon sa mga idol. Katong mga selected ari gyud na nila pamutang. Ding side, so naslay. Leaning, Greenway. Leaning, so size 10. So diri mga idol, expected siya, ang price is 1,000 plus, 1,000 or 950 nga na. Depende sa hangyo ninyo. Size 10. Basketball shoes sa mga idol, slightly heel drag. Slightly heel drag lang.
pa mga idol. Lining gyapon siya. Size 10.5. 10.5. Pila na siya, boss? 1,200. 10.5. So katong mga hilig og lining kani nga colorway nindot siya. Pang basketball shoes gyapon siya. So diri sa night market mga idol, kasagaran diri kay mga lining og kuan anta. Dagan siya mga lining. Gana kita tag lining karon dagan na siya nindot siya lining. Pa, lining gyapon siya. Basketball shoes. Tapos siya anta. So mura siya Jordan og porma. Jordan na. Anta size kuan 9.5. Size 9.5. So kasara 1.2. 1.2 kasagaran. Pero mga idol, mix gyapon siya. So kini feel ako wala na ni kaabot og 1,000 yung presyo diri kay mga mix ko rin siya. Mga 700 no. 300. Oh, so mga 300. So atong nga nangitag mga barato mga budget 500, 300. So nagay pa sila diri. Sila mga Nike Free Run, Nike Tanjun. So kaning Airkey mga idol, nindot siya og mga porma kasalan dili siya noon iyang brand. I don't think sa gawas kung noon siya sa line nga country kay diri sa Philippines tagsara kayo og mo kanog mga Airkey pero nindot sa mga porma mga idol, kini mura gyud siya Alpha Bounce. Adidas. So, wala siya insole ni Airkey. So usara jud ito nakitaan karon nga Jordan 1 katong triple white. Katora dito dapita nga Jordan 1 atong nakitaan. Kan basin sa unahan makita mo tag Jordan. Ano sila New Balance 200. 200 mga idol. So, size tanaw tong size 43. Size 43. Then katong mga pambabae mga idol nga ganahag mga white shoes kani mga pang fashion na siya kuan ma 200 no 200. So 200 rin mga mix mga idol. Mix hapon siya. So last na to siya nga pwesto nga atong vlogan mga idol kay dire basin natin makitaan nga okay shoes. Then pinaka last dire kay ngadto pa dong kato na ng mga sinina tong mga class A nga sapatos. So katong kung ipakita mga idol katong barato mix siya mga idol na siya legit napod siya mga fake. So kung kuan siya kung budget niya 200 okay sad mga pang fashion bitaw sa mga pambabae kay kasagaran mamalit mo gud sa kanang white shoes gagagmay mga pambabae. Ay katong kasagaran hilig mga sapatos kayo mga kuan raman sad kasagaran mga laki raman kami raman. So karon basig natay makitaan pod nga goods diri nga mga sapatos nga legit. Okay nga magamit pang mga idol. Adidas. Oh no. Slate heel drugs. So na kani mga idol na siya yung mga presyo daan sa yang lapalapa. Kani size 8.5 850. 850. So na siya yung presyo daan. Adidas Vans 450 sa pambabae. So na tanaw ko ang size. Basta murag size 6 ni siya, size 6. Kay last gitanaw ko ni murag size 6 ni siya. Ano nga ba? Kini 850 mga idol. Size 8.5, 850. So goods pa sa mga idol. Wala pa kay siya hilis. Dagan rin mga idol naka-mix siya. Ito mga idol, mga mix siya. So wala gid siya kaabot og 1,000 plus mga idol lang presyo diri kay kasagaran
basta mga ingani mga 550, 750. So affordable ra kay mga idol. So kung ganan mo mari night market diri sa Colon, idol. So katong gikan ka sa laing lugar, kung first time pala mo diri sa Cebu, muna ang pinaka famous nga street o pinaka oldest nga street kining Colon Street mga idol. Dako kaning Colon mga idol. Ang night market rin mga idol, sugod siya sa dito padong Parian, padong sa dito sa Gesano o sa Metro na gud siya mga idol, dapit sa Metro. And nakoy nakuan nga ingon si Kuya, basin daw ma-extend sila. Kaya abi nako last nila 29. Basin ma-extend sila March, basin lang daw. And okay, sa to na nga nangitag uyab diha mga idol, single ni siya mga idol. Single ni siya mga idol, namaligya siya. Kung mauyab nimo siya mga idol, dili ka maproblema sa make up nimo kay Papilian lang ako Oo. Oo. kung salan. nakitag 50, madarag do 100. Alright. Okay kaya idol. Ito do. Sige sige. Shoutout sa kasi shoutout mo. Shout out ka sa mga Exxon dira. Alright. Alright. So na po yung mga sapatos pa diri mga idol. So muna yung pinakalas nga pwesto. Diri dapita. Diri mo yung pinakalas dito mga idol. Na yung mga okay-okayan dito pero mga selected na lang siya kay medyo dako na siya og damage. So diri mga idol, mga goods pa yung makondisyon. Dito dapita padong diri. Na siya mga mix gyapon sa mga idol. Jordan. Kay Jordan. Sila Jordan 6. May Jordan 6. So, muna to mga idol, update na yata pohon ug na sila yung mga bagong arrival diri mga idol. Update na yata pohon and thank you so much for watching. So, kung bago pa lang ka sa akong channel mga idol, don't forget to subscribe. Hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong videos ug mga okay shoes. So, bye-bye, God bless.